Morning, Daddy! Si Jinjin Galantaw Cartoons. Yan. Oh, kabrep lang sa. Makita ka, Daddy mo brep na nami-nami. Jin, busy gid ang bata. Wala ka pa napako. Say good morning, anay ka, Daddy. Jin! Hi na lang, hi! Hi! Ubo! Wala ka pa na pak? Hi, anay! Hi! Ay na si Kuya. Ano na, Jin? Dulce? Ha? Wow! Oh, sa brum-brum naman. Sakay sa brum-brum mo. Scooter na lang si Kuya kay matumba ka. Galag sanay lang doon. Matumba ka ga. Tapos na ang kay Duterte kwan. Tapos na pananumpa na new president sang Philippines. Si Jinjin ka play ka. May bisita si Jinjin, no? Tapos ito na sige na, palakta na. Palakta na. Jin, palakta na, Jin. Push na, push. Yay! Oh, kabalo na sa mag-drive kay Kuya yung motor. Oh, na. Madali, go. Go. Na. Abot niya na, oh. Kabalo na sa, oh. Na. Bumid ma. Liko na, liko, liko. Liko na, pakadto di kay mami. Oh, isal pag ito. Election sila sa YesO. Na, ano si Jero? Na, si Zedja. Jero! Kuya! Kuya! Uy! Hi, Danay. Bisi-bisihan. Galantang minions. Ang iban. Bisi-bisi. Oh, ay, di na. Di na. Oy, oy. La na ang fan. Ato na kay Kuya ang fan. Ipakita na yung mangga. Buksi, buksi. Buksi ang mangga, ipakita na yung. Nahalin na daday mo ginurog nila ilang mangga damo-damo. Indian mango. Hindi ba si malaubat? Patsala, pinutang pula. Wow, damo-damo mangga, oh. Ginababuksan siya ang mangga, pero makita gani kay Daddy. Na. Si Jero nga electric fan. Electric fan. Pero, good day. Oh. Maybe, good day. Na. Ang mangho daw magamit man. Oh, hold na, hold. Idug to idug. Electric fan ay. Ay, hindi na. Good night na kay Daddy. Kag flying kiss. Flying kiss. Shh. Jinjin, pakita kay Daddy, Jin, mo electric fan. Wow, nami-nami. Daging koloran ko, kuko na. Konti. Yeah, cute. Nails. Ay, sa piyak.